kapatid ko. Si Baba pa'y pag-abot. Pag-abot na, guys. Ang antiling sila na ho. O, kuan kani, nag-LS sila. Nag-live sila karon. Busa, guys. Mong patanahon nga. Yan. Kaya na sila yung mga parapol. Hi! La Pamilya Boholanos. Na, guys. Sapos ko ka-ilis. Ay, pag-abot. Mag-open lang ang cellphone. Salamat sa pagpahibaw na, naka-apple ko. Kami ni Ina, ning abot. Di kami ni Simba ni Ina. Ay, bulan ng gamay. Makasok ka na anak ka diha, sa La Pamilya. Ay, bulan na. FW yung gamay. Kasi numero ni mo? Numero ni bulan ng gamay? Anang agaw. Host, anang agaw. Ito na sa Taiwan. Your number 73. Nalian, your number is 73. Pero 74. Yes. Liit ka Mario Manuel, number 58. Apil na mga ni guys kay daghan jud sila mga pa-premium, parapol. Malingaw jud mo guys. Basin deg swerteon mabunutan na itong number. Load ko na 200 pesos. Di ba po ng 200 pesos? Oh, dako na lang 200 pesos load. Kasi siya yung mag-load. Ana aranay do. Guys, kung sino yung ano, Anang ka 60 atong host oh. ng load dyan kayo kaya naaral na ito. Hala, oy, excited nami. Yaho! Mga tarada kong dala. 200 pesos na load. Wala sa may Gcash guys. Wow. Tiya po ng 200 pesos nga load. Dako na na, dugay na na mahurot. Ante na na guys. Kana si ante na guys, ante. Ante Mer. Ay, ante. Ante ko. Kabuutan jud na guys, tinuan. Ang ante. Ang may gagaw pareha sila. Ang mga ante. Ina, mag-ininit sa host. Ina, mag-ininit. Ina. Oh no. Pag-inom sa gininit host. Nagsiksihan ni host. Buyag. Okay, host. Host. Ayan guys. Oh, kita-kita. Oh yeah. Siin po ng inyong kuan. Kaning Oh no. rapulanan ka ni ba na Ara ka cute. Oh no. Ingat, ante. Ingat, ante. Dali atong auntie guys. Busy dito si Jana ante guys. Busy to si Jaka Adjo. Ayan guys. Sige lang. Okay, ready na ba? Ready. Marilong Bol-anon is ready. Ready ka lulay. Always ready ang Marilong Bol-anon. Yes. Hello. Nanasagod na ma? Oo. Ali kay wow. Ready na. Yes. Ay wa pa mailisig bata. Wa pa mailisig bata kay kanaligo kay mag-raffle naman. Dali ara na kayo. Oh yeah. Wow. Si Detricia.
Patricia! yeah. Mga gwapa, nabuyag og samot, oy. Wow, Tricia. Tricia, oy. Wow, kaunang bola. Ayun na. Yee! Excited na, be. Oh yeah. Texas. Wow. Ano ko i-mention yung pangalan ko niya? Texas siya, kay. Wow. Ready naman mo? Ready na! Oh Ready na si yeah. Malirong Bol-anon. Malirong Bol-anon. Ready na. Always kanunay na eh. Kanunay is always. Wala, dilaw na dilaw. Ha? Guys. Unang gunong. Amo ba? Yellow na mga guys. Iba na ni. Yes. 50. Oh my God. Yellow. Ako. Oh no. Kinsa man na yung taon. Ano sa number day? Kalimot ko. 74 ko guys. Hilaria, goodbye. Hilaria, congratulations. Congratulations! Princess na low. Wow! Oh my God. Day, no? Ang 200, no? Yes, salamat sa nag-sponsor. Aranaido. Salamat sa nag-sponsor. Taga Texas. Hello, number 70. For the winners. 7 days. 29 lang, minus 1 na. Ala, dagaw na, makadaog ba? Oh yeah. Day! Please give you Halos tanan ang makadaog tag 200. Yes! Dilipan at bulala, ay! Kuya Awa! Raffle! 39, Raffles! 75, 30 kada, ang magaog, 30 ka buok! Yes, lumia, oy! Siya ba? Aran ding butana nila, kanya no? 30? Oh no. 30 ka buok, ang makadaog. Oh Mura, gihapon, yeah. huwag tanang gipangatagan. 70. Number 70. Oh my God. Oh no. Number. Oh, number Ah! 71. Sunod! Ay, ay! Ah, 70! Hello po. Number 71. 50 ha, sa yellow, bay! Yellow panta! Yellow panta! Oh yeah. Bitaw. Wala si Ronald. Yay, Ronald. Oh yeah. Ronald, it takes us to 0939-751-1321. Sa load ninyo, mga 200 pesos. Yee! Yee! 28 na laman! Alright, guys. Napay 28 guys. Yee! Saan nga number ka? Blue! Number 59. 59! Color blue ang bula! Veronica Pesquera. Yuhu! Yee! Congrats! Veronica. 10 more points to 0939-751-1321. Veronica. Wala sa tayo Gcash guys kay busy ang kuan. Busy ang mga estudyante na po. Load lang. O, gamit po na sa eskwela. Gamit ka na sa eskwela. Bilang
Oh, di ba dahil ilang gamit ka dyan Oh sa eskwela? yeah. Hello. Arang gamita dyan na sa eskwela ng load. Claim your prize to Ana Aranaido. Okay, -3 na. 27 na lang. Pesos. Number 61. Oh yeah. 61! Congratulations! 61. Who are you? Kinit? Ah, hey, Oh yung kape. yeah. Lucky yung kape. Number 61, Kenneth. Yay! Congrats! 61. Yay! Yay! Guys, 0969. Moderator. Oh yeah. Sample number mo, moderator, sa mga winners. Dahil at tayo og loto te kay madaog ka. Moderator. Tula nga bula! Winner, number 24. Ang nabunot, ang nahulog di ay. Nabula is color. 24. Pula. Guys, Oh Number yeah. 24. 0939-751-1321. Claim your prize. Number 24. Congratulations! Number 24 is Ana Aranaido. Wow. Wow, congratulations, Ana Raido. Claim your prize to Ana Aranaido. Ay! Claim your prize, di ay nga to ni Ana. You're the winner. Okay. Next winner is number 51. Wow, congrats! 51. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Claim your number to 0939-751-1321. Mickey Mouse is the winner. Hello guys. -6 na guys. 24 na lang guys. 24 na lamang dyan. Isa man yung gulaman. Anong lucky winner? Lucky winner. Guwapa buyag ang host. Guys, guwapa buyag na. Siksi na nakado guys. Bukan kado na ng host guys. Aya. Lamig pa siya buhok oh. Pwede. Palitaan na lang si Ana. Advertise sa sunself. Buhok ay siya ini kaadyo. Oh Ang yeah. host. Oh, mag-TikTok na kayo duma ka mag-TikTok. Na kayo TikTokers dere. Trisha. Okay, mag-TikTok. Ako pa mag-jotoy ng gabi. Oh yeah. Oh yeah. Next winner. Number 54. 74. Si Dave Lore. Congrats, Dave! Dave Lore. Si Dave Lore, where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Yay! Hi! Hi Dave Lore. Claim your prize to 0939.
You're welcome. Alright. Yahoo! Ayan. Okay, next number. The next number is color blue nga bulan. 13. 13. Yes, thank you. Oh yeah. Pila na imo pila? Kanina to! Wow! May pass! You number 13. 13. Magkano kung may Mikael? Okay, number 13, Kael. 14. Number 13. Oh my God. Say na guys. Mo-tiktok po na. Na? Dapat isa na. Si Monica to. Langga. Kano si Lovely? 14! Hala, nagsunod! Si Ina doon! Gali na 13, karon 14! Si Ina Oh, doon! yeah. Gilabdan si Ina! Wah! Ning labay na! 13 sunod 14 ang nabunot! Ano? Adi tayo nabunot na! Nahulog nga pula 14! Kiss me, kiss Rayota, your number. Congrats! Number 14! Hi! Guys, Oh no. magparangkol po ako ang tawag grand prize guys. Siguro shoes na lang. Oh, Guys, no. mainom lang po ba? Klasihan na karon niya. Siyempre, naman uban na ito. Wala kita ikapalit o sapatos. So, paghatag ko, duha ka sapatos, duha ka winner, kabaoy. Wow! Wow! Sapatos! Original! Yawa! Yun niya, mga na lang na ako may grand prize ng sapatos kay para katabang sa po sa Arang kita mga banga. estudyante. Arang! Arang din. Namoy shoes, ay lalaki. Salamat, La Familia Boholanos. Yes, shoes, Oh yeah. or kiss, text 090939 751 Sapatos, guys. Wow! Sapatos! Ano guys? Gamit ang loob mo guys sa online class. Number 27. Number 27! Congratulations! Number 27. Hey. Garcias. Hey, Garcias. Okay, Kuno. Congrats! Hey. Asan si Kay? Hi, Kay. Yes, Kay. Hi, Kay. Bula na bula! Number Oh 27! yeah. Sa 200 pesos na loan. Yahoo! Okay, it's number, low. Number 14. Pwede pa guys. 20. Ay, 20 pa. Okay, next winner. The next Next winner! winner is number 2. Wow, number 2! Number 2. Where are you? Blue nga bula! Isa mo na. Who are you? Who are you? Number 2. Number 2. Who are you, Kuno? Number 2. Where's Jason? Number 2.
Congratulations, Jason! Jason, Michael. Jason Michael! Kanang wala diri. Number 2. Oh yeah. 69? Number 69, guys. Congrats sa nakadawag sa number 69, yellow nga bula. I know her. Number 69. Ana Barriga? Wow, congratulations, my Mabel! Yay! Congratulations! Please type your number. Congratulations, my Mabel! Nakadawag ka sa upload. 0939 751 Oh yeah. 751 1321. Oh yeah. Itlog! Oh, namin itlog, guys! Nandun siya na. Sila bilang. Nanarapo sa sal. Winner. Yan, narapo sa sal sila bilang. Buutan ng agata. Winner. Oh yeah. Saglit ka. Next winner! Ay, Sol. Mag-donate ka na dyan ang pamana natin pang prizes natin. Color blue nga bula. Wow, congratulations! Number 15. Number 15, ha? Number 15. Third. Guys, nandiyan yung taga-Texas guys na nag-donate. Yawa ba? Sponsor sa Lebrain Tech. 14. Ah, primero is 13, 14, 15. Gasunod, ang bula. Ang number. Ang numbers, nagsunod. Who is Boroto? Boroto. Nag-aaw Boroto. Hello, Boroto. Congratulations, Boruto. Congratulations. Nanalo ka ng 200 pesos load. Wow, load, 200 pesos. Diyan, 30 ka buhok ang makadaan. Okay lang. Ang naghana, di ka alkansi. Thank you. Oh no. 30 ka buhok ang mahatagan sa load. Diyan. Congratulations. Uy, mapildi anak ay 30 na pagkatao. Number 15. Kamaat, presos. Mga din yung magibuhat, way magmahay. Miss Boroto, please. Adya mo kabalaka, kay mabulutan mo tanan. Yan ba, be? Next winner is number 6. Oh yeah. Okay, blow nga bula naman. Is number 6. Number Lucas 6. Santos. Congratulations, Lucas Santos. Sir Lucas Santos. Congratulations. Nailod ka ng 200. Oh yeah. Salamat sa nag-sponsor, taga Texas. Sponsors sa Mayon, Soy, magpalibre ka naman ng 1 kilong bigas. Wow, 1 kilong bigas. Number 12. Yay! Congratulations, Lucas. This text 0939-751-1321. Congratulations. Congratulations. Oh yeah. First 64. Uy, ako na! Yes! Kanaan ko! Impas! Ay! Number 64. Ako! Ina! Number 64. Inag-vlog si mama! Hindi ko ka send mo kay ako na! It's me! Malirong Bol-anon! 64! 74 dito, impas! Larong ko! Simbak ko! 64! Oh my God. Oh no. Muta! Pasti
Milan. Nakalimot mo ko 74 mo nito. Aho, na, pasensya dyan. Hello. Uy! Ako na, ina! Oh, didi ay. 64 ba? Oh, Barangay Dumoyog, nasa ba na si Barangay Dumoyog? Taga Mindanao. Oh my God. Congratulations! Congratulations, Lynn. Uy, nabangat ako. Yabi na ako kay 64. Yellow pa. Kay 74. Yellow. Nakalimot ko ay 74 mo nito. Ay. Sorry, juga naka-aagula. Marilong bulanan. Oh no. Oh no. Ina, what's your number? Ina! Next number. Ina! Congrats! Ina! Congratulations! Naidod ka na! Yes! Dali ito na. Yeah, si Ina yan. Mani si Ina. Ina. Salamat. Salamat. Ha? Oh no. Diba ako ilang lang? Huwag, puno ka. Ina. Ako ikaw! Ako ikaw! Ako ikaw! Oh, Oh yeah. 20! Yes! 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 Ako ikaw! Ako! Oh yeah. Duha mo rin ang walahan. 200 pesos loan. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Kasi ako ikaw. Ina! Iku ang balay ka sa... Maliro na! Maliro! Aliros! Kanang ako ikaw! Aliros na! Maliro! Muna si ako ikaw! Maliro na! Aliros! Number 49. Number 49. Salamat sa la pamilya Boholanos! Kay daghan ang inyong ipadaog! Kuya mo eh. Di man maarkansi ang mga apil kay daghan man mo og mga padaugan. Apil na jud mo ani guys ha. Kay makaload mo. Di kay kanila sunod lain na pod. Ang idang premium. Jaime, where are you? Number si Jaime. Amigo ni Iman. Amigo ni Iman. Ina na. Ina si Ina ipasen. Ina amigo ni Imon. Jaime! Amigo ni Imon! Congrats, Jaime! 49 imong number! Gamit ka ato na! Kay nag-online class siya. Wow! Thank you! yeah. Boholanos, pamilya! Pamilya Boholanos, ang load gamit sa mga estudyante. Oh my God. Ay, online class sila karon. Arang dyan, kamaadyo, may nalibuhat. Nakagamit na sila, may silang load. Yes, lipay dito ijang mama. Number 49. Next Yee, ay may kadaog ka. number 46. 46 na po. 46. Bula nga, Oh, blue nga yeah. bula. Number 46. Via. Via, may congratulations. Via. Nanalo ka ng load via. Via may Pesquera number 46. Nanalo ka ng 200 pesos. Yee, congratulations. Next number. Yeah, Char. Next number is number 55. Number 55, ang sunod nga bula. Color blue nga bula. Congratulations. Number 55. Tita, nanalo ka. Congratulations, Nina girls! Ante, yes, may lola si Ante. Ante, love you. Nanalo ka Burutan na guys, Nina girls, saan ang Ante? 25 pesos. Burutan ka na ang Ante ha. Nina girls, congratulations. Oh yeah.
Gamit ka dyan sa shoes. Ito para sa mga estudyante. Unsa-unsa. Gamit ka dyan na sa mga eskwela. Labi na ng load dyan na online class sila karon sa ilang Oh klase. yeah. Nandoon lang sa moderator na ko. Hindi ko na on 200 pesos. Ang layo-layo guys. Load na lang kay Anthony. Easy pa ang mga estudyante. Oh yeah. Hi Tita, congratulations Tita. Congratulations, Nina, girls! Pesos na load. Ante ka! Next number is Blue nga Bula. Number Number 8. 8. All those. Congrats! Guys, number 8. Number 8. Kinsa man si number 8? Number 8. Are you number 8? Are you all those? Pa-claim naman ang price mo. Again, Number 36. 36. Congrats! Number 36, Erwin. Mr. Erwin Gaborno. Happy Erwin! Oh yeah. Congratulations, Erwin! 200 pesos ang imong load. Next na naman. Magamit na nimo ini Gaborno. online class. Ano kay pang text? Mr. Erwin. Online class ron. 36. 36. Ang sunod nga bula, color mo. Number 36. Congratulations! Next number 45. Color white. Number 45. And number 45. Oh yeah. Listahan. Number 45. Number 45. Number 45. Who are you? Number 45. Tira deh guys. Yes, so we're the part of the business. Number Congrats! winner. Sinte, Piskira. Kung masipot-sipot ka naman daw, tatanaw ka nag-ipot ka. Okay, next winner. Guys, marag na-board naman mo guys. Na-board na mo. So, mabunod sa akong number. Usa ka number para sa rubber shoes. Ha, kuya wabay. Guys, rubber shoes na usa guys. Last na ang usa. Ano mo na sabihin ko na? Wala na naman na. Sige na ka. Guys, ready na ba mo sa rubber shoes? Oh no. Rubber Wait, shoes. ato na lang sa mga estudyante. Di na lang ko mag-grade eh. Doon ako winner ng rubber shoes. Ato na sa mga batanon. Kanang mga estudyante kay gamit na nila. Sa naman nun guys. Oh no. Gamit sa eskwelahan. Eskwelahan? Ang gamit nila is load kay Padala yung murag 20 Kini. days ra na siya guys. 20 days ra. online class. Gamit ang load, ang sapatos pa. Gamit po nila. So, gusto ko rubber shoes na gusto last na siya. No, wala na, nanay number. Yee! Oh yeah. Isa ka na. Excited kami. For rubber shoes. Kinsa ka na? Hey! Ala, jabay ata sa mga bunutan. Si Ina, sorry Ina. Wala. Sa rubber shoes, no? Eh, si Ina din na mabunutan. Ah, blue! 58! Uy! Yeah! Ayan, sa 58! Yes! Congratulations sa number 58 nga bula! Color blue! Oh no. Rubber shoes. Rubber shoes ni siya guys, pang first school ba kay Pag-isli Oh, no. naman ron, sumayo ng kuan. Sani?
Na-remembrance gikan sa US. Wow, original sila guys ba? Hindota dyan ang sapatos ha. Na, day, nabunutan sapatos, day. Number, kinsa man si Mario Manuel. Wow, Mario Manuel. Kailangan Congrats ka, Adjo. Wala ka, hindi ko tayo bibigay sa iyo. Hala! Sayang, tanawin taon niya. Oy, Mario. Nalar kay sapatos. Shoes. Sayang nga. Oh yeah. Naikag sila. Asa naman? Hoy! Mario Manuel, where are you? Oh my Oh, no. gosh. Ayaw sa pagkuhan, ayaw sa pag... Alag Mario, asa naman ka? Oy, sayang nga. Sapatos, bago. Kasi US, imported. Oh no. Uy, ginawa ko, sayang nga. Mario Manuel, what is your size? Oh my god. Ano ba yung size ng mga shoes? Ano yung address? Hala, oy. Ano yung address, Mario Manuel? Unsa ko na imong address, Mario? My Facebook channel. Amo kisa ng Mario, tug anak ka kay sapatos na lang kay imported. Gikas US, nindot ka ato na sapatos. Oh my god. Grabe, naghanay nakadaog sa load, guys. Bitaw? Di magmahay. Address and phone number. Next number for 200 pesos. Okay, 200 pesos namang load. Okay. For 200 pesos na load. Number 75. Wow. Ah, 75! Oh yeah. Ah, 75 raw! Ayun, gilabsan ko, guys! Pastilan, gilabsan ko! Na, 75 na punod! Number 75. Ah! Gabriel. Oh my god. Asa si Gabriel? Gilabsan ko. Gilabsan. Pero nakakuhik. 25. Oh no. Ay, kami. Dahil. 5113. Dahil gilabsan ko na si Ina po. Dahil gilabsan ka ni ha. 12 ija. Diyan 13 ang nag... Ibuha! Ibuha! Number 75. Hallelujah, Jesus name! Thank you, Jesus! 200 load! Ako! It's me! Maliro! It's me! Maliro Pulano! Yay! Yeah! Yes! It's me! Guys, it's me! Hanggang formal. Hanggang formal. Yes! Oh my god. Oh my god. She's going here right now. Oh yeah. Yes, thank you, La Familia Boholanos. Kaya naghanang nakadaon. Thank you. Ajo, siksi ka jugot mo? Oh. Complete. Okay, balitaan. Kompleto tanan. Natanan Liza. Oh. Nami buhok tanan. Kompleto na kan DS. Unsa pa? Pas ilong tanan. Siksi. Bulutan. Unsa pa? Ah. Wow. Lian! Nagsunod! Oh, 75, 74, 73. Ah! 75, 74, 73! Nagsunod ang tulo! Yes! Yee! Salamat! Oh yeah. Siguro na siya gibuhat ang tingdi sa Pero tanan, murag tanan makada. yung ano po, Ha? yung line po.
Mama, ito na. Oh my God. Di daw si Jai, ma? Wa pa. Hala. Online class. Ano ba naman? Gamit ang load, di ba day? Online class, load. Anong gamita guys? Daghang salamat na Pamilya Boholanos. Kay ang load nga inyong gihatag, gamit kaadyo sa mga estudyante karon. Kay ang ilang online class, di ba? At hindi ko 64-24 mo na ito. Mayroon kang number ni Ano rin mo yung lukso, ma? moderator. Like. Oh no. 0939-751. Mamaat ko sa kuan oy. Oh my God. Oh yeah. Number 68. Number 68. Number 68. Yellow nga bula. Ano naman? Kyle. Ininit imnas, ininit. 200 pesos nga load. Dugay na mahurot. 7. Di jadi arkan alba. Dai. 200 kilo 30 ka buok ang mudaog. Kapila na naman. Na kung pagpito sa kredit. Congratulations. Ayan. Nabunot na ang 73. Daan pa. 73 sunod ta, long lian, sunod ta 74 ko. Oh yeah. Oh no. Ako sa yung bilangan guys. 2. Sa pa. Laguhan na lang nakadaon. Ako sa bilangan. Guys, ako guys. Basta makapayad ko ano guys. Makitapal ka na na! Basig manobra! Kana, Ala pa. basig manobra na kung kadaog. Duha na lang Ha? Duha na lang. minuton para sa 200 pesos. Tapos, basta ka rubber shoes. Oh, 200 pesos ang load og naay na lucky number nga ang mudaog na is sapatos. Oh no. Okay, duha na lang guys ang kuwang. Wala ko yung lamot tita. Bali 32. 32 tayo nakadaog. Wah, kuya wapay, 32. Diyan naghaana di talkan si. Para sa load. Yes, di talkan 2 si. person. Oh, no. Para sa rubber shoes. So, Ay, lap-lap, nakadaog si Uwa. Dadadadang. Ah, kasi kala color blue nga bula. Wah, muna nakalugtang ko ganina na iwan. Isa ka to ha? Congratulations! yeah. Sa nakalab sa Oh my God. Number 1 nga bula, color blue. Kenzie. Hindi. Kung nalang isa. Isa na lang dyan. Isa na lang dyan guys. Away na ang kamot. Ay, kinaka. Away na ang kamot. Ako makuha sa cellphone. Anto sa maliro. Anto, kadaan ka. Oh Siyan ka sige. yeah. Ay, kadaan ka. Wow. 200 pesos na load. Dahil clean ini. Okay guys. Isa na lang. Isa na lang guys. Dadadadang. Color blue nga bula. Ang natagap. Last winner. Oh my God. Allah. Si bula ng gamay. Last winner. Ah, bula ng gamay. Oh. Dadadadang. Oh yeah. Dadadadang. 50. 50. Day. 52 imo. 52 imo. GR. Allah, uy, wa sila kadaog.
Tadadadang! Congratulations, number 50! Blue nga bula! Ikaw nakadaog! Number 50. Dali mo ne. Yes, yes! Kadaog si Maliro! Alias Aliros! Monica! Monica! Oh Si no. Monica nakadaog! Yami, Monica ari guys, ang apo, gwapa buyag na. Oh my god. Day, murag insik si Monica. Okay guys, daghang salamat sa mga pin sa Bol-anos. Palihog ko sa pag-subscribe sa ilang channel, La Familia Boholanos. Kita naghanap mo daw guys, 32 ka buok. Nakapit ka. Pasensya sa wala bunot. Mula ng gamay, ito kataga ma, kay basig mabunutan na po kasunod. Okay. Salamat sa Bol-anos. Daghang salamat sa host nga gwapa buyag. Sige sa pagod. Utan ka adyo.